Lima ka adlaw nga walay kuryente ang tibok isla sa Siargao ug Bukas Grande Island. Suman nadaot ang submarine cable nga ginaagian sa supply sa ilang kuryente. Ani ang report ni Argil Relator. Gipahibalo sa Siargao Electric Cooperative Incorporated o Siarelco nga alas 4:40 ni atong Domingo sa kadlawon dihang nakasinati og power outage ang ilang tibuok franchise area diin sakop ang isla sa Siargao ug Bukas Grande Islands sa Surigao del Norte. Ang gitudlong rason, line fault sa submarine cable nga anaa sa tunga-tunga sa Barangay Cagyanao sa Claver ug Barangay Doña Helen sa Socorro. December 3 dihang miabot ang technical experts nga mooy misusi aron matultulan ang eksaktong lokasyon ug ayuhon ang nadaot nga submarine cable. Natultulan na matud pa sa divers ang unang lokasyon sa fault, samtang isugdan karong adlaw hangtod sa Biyernes ang pagdive sa ikaduhang lokasyon sa fault, sanglit ana kini sa lalom nga parte sa dagat. Nakatakda matud pang mubiyahe karong adlaw ang kontraktor padulong sa Manila aron sa pagpalit sa mga gikinahanglang materyales sa nadanyos nga submarine cable sama sa splicing ug termination kits. Apan kung ugaling walay available niini diri sa nasud, kinahanglang paliton pa kini sa Singapore. Alang sa mga residente, daw may balik kanila ang kasinatian ni atong bagyong Odette nga taod-taod sab sila nga nawad-an og supply sa kuryente. Grabe kang ngit-ngit kay burnout sa amo. Pero anad na mo dere? Naanad na. Duna na sa pipila ka resorts nga nagpahibalo nga limitado lang ang ilang makater nga mga guest tungod niini. Sagad sa mga munisipyo sa Siargao, naghanyag og libreng charging alang sa gadgets sama sa cellphone, laptop, flashlight ug uban pa. Wala pa'y mahatag nga eksaktong petsa kung hangtod kanus ang mulungtad ang power outage sa maong mga isla. Hinoon, padayon matud pa ang paningkamot sa Siarelco Management aron maayo ang submarine cable. Ako si Argil Relator. 1 Mindanao.